Ordinansa nga naghanay sa mga lagdas na makadawat og tag 12,000 pesos annual assistance sa mga senior citizens sa Cebu City. Laro nga Osbon, aron mas daghan pa ang makabenepisyo niini. Report si John Liming Chavez Biking. Live report. Posibleng mudaghan pa ang mga senior citizens sa dakbayan sa Sugbo ang makadawat sa 12,000 pesos nga annual cash assistance gumikan sa laraw karon nga amendment sa pipila ka mga konsehal nga nangandoy nga maapil usab ang mga rehistradong senior citizens nga dinhi na makaboto sa dakbayan sa Sugbo sukad niadtong tuig 2014. Sa kasamtangang City Ordinance 2453, ang kwalipikadong mga senior citizens kinahanglang nakarehistro isip botante sa Cebu City sukad pa niadtong 2013 apan ubos sa maong bag-ong proposal, himuon ng tuig 2014 ang cut-off year. Ang maong lakang nga gipangamahanan ni Konsehal Nice Archival, Pastor June Alcover og Hari Irana kasamtangang gi-review na sa Committee on Laws, Senior Citizens Affairs og Finance sa dakbayan sa Sugbo. Kung maaprobahan mas daghang senior citizens na unya, gadugay nang wa maapil sa benepisyo ang mamahimong makadawat sa ayuda. Matod sa mga konsehal nga daghang gihapong mga tiguang nga nakarehistro isip mga botante sukad niadto pang tuig 2014 apan hangtod karon wa pa makadawat sa cash assistance bisan kwalipikado sa ubang mga requirements. Ubos sa programa sa syudad, ang mga kwalipikadong senior citizens makadawat og 12,000 pesos matag tuig nga gibahin-bahin sa upat ka mga quarters. Gawa sa voter registration requirement, magpabilin gihapon ang ubang mga kwalifikasyon sama sa pangidaron, residente sa dakbayan sa Sugbo, voter certification gikan sa COMELEC o guban pang mga supporting documents. Wa pa maaprobahi ang maong ordinansa kaysa pagkakaroon padayon pa kini nga gi-evaluate sa konseho, lakip na ang posibleng dugang nga gasto sa dakbayan kon o galing mas mudaghan pa ang mga benepisyaryo. Mga katropa, palig-una ang immune system pag tumarog Synthone Vitamin C, ang alkaline vitamin C. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini ang inyong katropa, John Lay Biking, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.